So mamili lang man duha, number 1 ug number 2 nya. Kung sa'yo mapilayan nyo, mo yung baton. Okay, number 1 ko. Okay, number 2 ko. Adi, pareha mo. Okay, ha? Dapat pareha mo kay kamo man duha man. Magkuyog. Okay. Number 2. Okay, number 2. Okay, kuha number 2. Wala na. Oh, diri, tikas. Tayo na. Mangahoy. Palakasan yung sinyong napilian. Okay guys, ako silang kuyugan no, mga ahoy. Kamingan ko rin nyo. Uy, pusti mo din yung gikuan. Pusti mo na si Kurinti. Uy, pusti kaya po na. Okay guys, dahil na kalasangan. Sugod na sila pangahoy. Nagino. Di mahurot tayo ba? Sobra kainit. Pero hindi kaya pag nila ang challenge. So, para sa dun sa atong kuano. Silingan nga mahatagan ng kahoy. Guys, So, muna kakahoyan rin guys. Human na silag pangahoy no. Medyo init kaya ang panahon karon. So nakadesisyon mi nga mag-snack kami. Inom og tubig kay uhaw kayo. guys. Higop. Ning ana ano ra guys. Invento baka wala yung mga baso, mga scientist na kuno. Hinahinain na yan daw. Nayo daw. Grabe ka uhaw eh. Labon. No. Ito. Kumpay na nga. Okay ba lang nga nagdaan sa asa gatid. Sika. Manako, ha? Ato ya mo puso na eh. Kasi kulang po ito.
Para ka na ba, dik? Ipalitod lang na ba, dik? Padat na. Madrid. Madrid kaya na ano? Madrid. Tanggot. Mura magagbakol lagi dia. Magagbakol. Oh, okay guys. Manaslag pa nga so sikido sa unang mo karga. Ya, puli-puli na sila, medyo bugat nilang dala no. Ubay-ubay gini. Nakadumdum day. Kaya pa. Ako na inambuso do. Nalagtagi ha? Alright, niapas yung ano, idol. Salit ba? Gilang apas lang. Ano magpumpay ko? Wala ka ba? Okay, pulisa. Pulis ka na butag na tubangan. Ayan guys, naputol ang kuan, hikot. Kuwag lain. Ito taglain. Master kay kani sila mga ahoy. Dali kay maputol nilang gigamit. Kana. So dapat mapili kung magtarong kuan no, siyapo. Straight kay lisod kayo. Nakikot mo. Kanang dili Dili puntik-puntik. Nangahay rami guys ha, wala minanunting. Tara di tagya sikod oh. Nagpahilam-hilam ang tagiya. Hilam-hilam pero lagod na kina. Iya mong kahoy among gikuha. Ganito magbalat ng sibuyas. Mahal ang sibuyas. Kaya sa makapuli gini ron. Sige ari. So diri sila nangahoy guys. So mani view sa ilang gikahoyan no. Yan. Mani view diri. Ari oh. Pampay nagdala ko Marlboro Brown. Luag dito sa kayo. Dili ba gamay na kita nabunot kini mas. Butang tipo din. Sakto na yung kahoyawan. At sa dagat ko. Misla. Tayo? Ano man yun? Misla? Ang makakuha rin kita. Mamisla ta. Maday na yung expert nga mga hoyay kay like yo. Oh. Balik to kan sabot no.
Kabalik mo kanina. Kabalik mo. Salah deh. Ada yang kabar. Bukas yung bawahnya. Ada na. Ayo. Nama coba ya. Minum ta guys. Minum ta guys. Ayo dong. Nauhaw mga tao. Di magikan. Ano maul kali ay. Amo ra nang i-challenge kay ako sila pa pangayon pero ako ang ihatag niyo. Kalain. Asa man to na ibutang ron? Ato ipon nato ilang kahoy. Lunaw mo gulo lang ikaw oy. Lunaw. Oy klaro ni mga amin bata ate ko ay. Hindi laya bita na. Hindi ko ngangkon kay ato na lasang dire ay. Manukuan magani ko kasi inambusan. Manukuan ko kasi inambusan. So mo na to guys no. Ato nang gihatag atong kahoy, libreng kahoy. Tahong migo. Ang best friend. Na bilyard ah. Ah, di bitaw. Yung balik pa karon. Itangingot lagi ka. Grabe ka. So, salamat kayo ninyo no, tabang mo kuan, pangahoy. Kiray. Bisag kontras buhat dagway unsa man. Challenge. Challenge. Para sa challenge. Challenge. So para sa makatabang no. Eh isad kiro wa patay kwarta ka ayuda. So kahoy lang sa. Kahoy lang sa. Sa din yung gikuan Marlboro. Marlboro brown. So guys, na padong na may uli no, gikan diri sa ka busing dudong. So gikan mi naghatulog kahoy, may na lang makatabang. Pohon makabalik ko dyan, mabalik ko pohon diri. Oh, diri ta. Balik lang ko. Namo koy garden ng banig. Sige. Salamat.